kabiltan. Iridi kati ko pare, kalub na ta, ano, ipisok mo data. Di na malamaw. Hoy, naglalagto da nga talaga data pare, damdama. Iridi kaon. 1, Bigla mga pisok ka. 2, 3 na pare. Naglalagto da pare nga talaga. Naimbag nga bigat kada tayo mamen, mga kaparparalan. At dadtuya manan nga garamit ti video may ng parparalan. At karami din may tatakin na kumpare. Pang kami agbirok ti masidaman hindi kataltalunan, hindi kapagayan. Hintayo na po, kadoon na kami. Luwa kami kinikumpare ti pa nagsapol ti makabukab manan. Tayon. Kaya na po, agbirok ti masidad ta ka kapagayan. Kaya pare. Una kay tatla kami ti kag bareng nga do ti lamustat tanti ko kani kataltalunan ta mga lungog-lungog na ngay. Buhay na doon ta. Punta sa rungkaran di lungog-lungog ya. Baka dati araw kas kada kirkirit di jay. Bulig. Bulag nga babatay. Kaya iti pagbiro kami ti masida po kapagayan. Ti mga lip-lip-nuk na. Eh dati lamlamos na siguro kita oy. Bagla pangal daw mi man kinikumparain. Kami ang biro ka po ti kwa masida. Yung tilip-nulip-nuk na. Medyo dalon pa ya po. Padulamos natin pa rin ba? Nalikod ko eh. Kung kita kanpan ipagay, madalim pa kayo di dapat nagpatsyan. Ate pare, ada siguro lamos natin pare. Punta Medyo kuri mo suman. yung nalibod mo eh. Tanda pare. Da? Uy. Dati na rin na nagbarak-barak. Sirasan ta pa Una, Mamanta. da mo lang tato pare. Dati kargana nagtako na libod. Hindi ka na mo pare, bakal lilaw na mait. Dami sukol na data. Kaya tinasukat dami sukol pare. Nung isa pa, duwa nga basit pare. Awang katan? Nga baka na ilumlum-lum lang. Hindi pa yung makabayad ko ha. Sukat ko di sukol. Ito da siguro pare niya, bangir. Yan. Toy. Yan na. Yan. Tato na pare. Yung kita tayo kung pwede ta pare. Toy. Ihilip-lip na. Dalamos na. Toy. Yagawon pare, dartuidag tatakas dan nay. Ini ako ni lamos. Hindi pa ini ako ni. Diba ta? Ha? Da. Dua dah. Nih, tumakasin. Doon. Nih. Di pare. Ya, tandaan. Dua. Good sa ta. Nih, nga sakit di man ti. Natingatong mi kini kumparain. Kita. Tini pare ni araro. Pupuyo, dapat tani pare dua. Yan. Ini dua dan eh. Lum-lumong da mapudpudutan dan. Dua. Lang ako. Babat mo bulig ya pare. Yang itinay mas nga luto natin pare. Ay ko pinaluksaw. Pinalagtaw. Kuna niya. Pinalagtaw ya. Uy. Pinalagto. Kibur-kiburin pare tanong maulad ak. Yung job shop. Yung job. Sip nga ako. Bulig. Ay ke. Naduwatan na pare na ito. Por. Sarong karan sa tayo ito dun. Walaw. Serasan ta pa di bangir pare. Yun lang. Delikado Tangan mo eh. Pinala ta. Nga. Bulig. Kani pare araro. Uy, sabay. Kita nga ni pare babatek tapi pinaw. Magnagram na sila kita.
Pang ko lang dito, pang tawag nga bugong. Ni. Nagpisik-pisik. May manggarti kayang ni kumari ata nung rabi na yung paray. Obligado Nabayag na tao ba din nakapasabaw? Ito lang pare, dahil kalumlum daw. Ganda pa pare. Kirit yung babati ya. Araw, ay bulig. Hindi, kirit. Sidingan nga ko na tayo pare. Siding-sidingan ya. Sidingan ko na dati ko, iti term da nga may sa. Sidingan nga ko. Siksiya. Ay, may tagita, may pipino. Tara. Ito nga yan pare. Ata, Batik. Gini. Da. Kas tiga minti trabaho media po di babati kami paikit ti kapagpagayan. To inalulungog ket ada tilamlamos na paw. So nga may misinarungkaran kini kumpare kay damo na lalami nga pasaray. Da paray? Nya. Wala may tatanga sa bawan. Dua ba? Napipino atang araro ya. Ata timayat nga ako palagtoy. Atid ti bangir pare terunta. Wait, nakamana yon talaki dito yung araro na, nabatet eh. Mula igaw. Abo. Ay na. Atoy pare. Tibag atoy, tibag baga, kung karasan ta. Tatay ayo. Ay, tambakam din yun. Jay. Baka na yung hintay paglusotan na tambakam tanong ka. Karga nata pare. Ito karga nata. Nay, mga kwadyo na kita ma. Ang paray. Yan, naglulum-lulum-lum daw ta. Awan? Oh, nagarad mabalin sa line. Kahit sinawang mi ati tambak na po. Jay, sinawang mi ta dati nari nami kami nga dakkel na to kapagayan. Ati may isang silong. Sikans lang ati paray. Sikans lang atoy. Kung saan mo di dakkel na napaw na mamatsyananan ngay ka. Ha? Parta? Tini kitam tini. Tapaka kwat tini. Tumakas? Uy. Tig sa prasipis na yan. Uy, meron ka na yan naglibagan na yan. Under tasunan? Uy, ito lang. Hanapin ko na lang. Kaboy. Wala siya. Doon. Yan, timaray. Ini tuh. Huh? Tata. Awan. Bener tau. Kemudian Bener tuh irtan tani. Ta mi tambakam tani tambakam. tambak siya. Ata tambakam tanu tumakas ta. Tambak tayo. Boy. Nih. Ini jay mana yun? Jay yun. Tani harta tsura nih. Nah, satu Ano? Jay. Jay niya. Hindi nakakasama boy. Nalam. Sotan. Tika toy. Ito yung sa atoy. Sebalay. Bala toy. Nagparparasipis pa tali pare. Ano? Ta nagparparasipis. Ah, di lang siguro karga na pare ah. Ang taray, medyo pumudukan. Garod. Gulit sa garodan. Pumudukan. Nagluto taway. Kanta-kanta na lang ito pare. Hindi natin ang mahal tan. Nih, purut. So ati tinalami ako. Ini kumpare. Manong buncak bilang man. 2, 4, 6, 8. Walau ka dua ada tipiyot. Tagardan. Ganun. Ke tagay kami man kini kumpare ko na po ta pang kami man lumuto ka na. Luto na kano dati nga naalami ako ke kwa palagtaw. Adyo nga nog burburik ti dan umapaw. Sa mo bigla nga kabel. Kita na alang alamay si Bibia gatapong
ipisok tayo di agburburot nga dalam nga dati rikrikadong snan. Una, so gito yung nalalamin na po. Kami lutunan kung kumpare. So gito rikading na po. Yes. Yes, ya. Kita may barbaran yung tao. Barbarayo pa, ito iba na tayo. Tanglan. Palupok ay paluksaw nga birada. Yun na. Lukso. Kabukab mga damdaman na ya. Yun na. Obligado ah. Kaya po. Pupudot tayo danuman ta. Lutuin tayo ginalamikin kumpare. Nagtiburuk-buruk na natin pare. Kaya kabigatan ni tanglad. Tanglad. Pangkatanglog. Nabuyas. Tapos atin ni Pias. Yes. Ito na. Pangpalsim na yan pare. Uwin. Di sampalok. Di Pias manayin. Ito na. Kamyas muna tayo. Uy. Dada. Buburutin mo mga Tao. insakta. Saan to ipisok tayo di glalagto nga lamais. Kuwata naglalagtudan. Glalagtutan niya pare. So Mhm. kita po ti kabil niya si bibiyag na ka. Bulbulay kas kada araw kas kada kirkirit nga babatay. Kaya pare. Una. Ito Giti. glalagto da kita para dyan ting burburag. Ni. Baka masir lamaw tamay. Maday. Larum lang pare. Baka iladin nak malamaw ta. Kabiltan. Iridi ka te ko pare. Kalub na ta ano ipisok mo data. Di ta malamaw. Hoy naglalagto da nga talaga data pare damdama. Hindi di kaon. 1. Bigla mga pisok ka. 2. 3 na pare. Naglalagto da pare nga talaga. Tinatsote na po, pakubwaran tayo nga pakubwaran. So dito ya di pinalagtumi na po niya. Hindi talaga nga naglalagtuda. Nya. Na. Siguro nagparasya-parasyak ganay. Hindi adi nga pa pare nga nasyat nga pinagluto. Nagbanglon pare. Makadisgrasya. Malamaw ta. Bagata kanyam ta. Sila kag kubkudil nga buhaya. Dataw, kutis por sila na. Ay, napirdi dataw ah. Taltal na ka man pare. Ikaw ang kiday na mabisina kaon.